Atay, karon pag yung layo kayong trabahoan, gamay pa kay sweldo, layo pa kay lakawon, dungag pa kang yawaa ka. Last na lang ka. Litsi animal. 300 ay sweldo. Kaltasan pa kada minuto. Halos dili na lang ganit naman ni Udto. Hanggam na lang taghangin na ni. Utang pa imong. Kadalingi, maningil. Di po ta pwedeng di mo bayad. Ay sumon po ta dayon. Ipus pagita sa Facebook. Hindi na mo sabot ba? May pangkawatan. Sakto pag income. Kita ning patas. Tirag patasan. Gabot sa balay. Ingnan ba gyud ta? Mura ni? Oh, maura na. Maura man gyud na. Kabuang kinabuhi oy. Kabuang gyud. Nos apa man ta mo sinso ani? Asinog suka ra man ta ni perme. Napay atong amo nga mo bali tag kwarta. Mo pabali lagi. Baling yaw-yaw. Balaan pa tong una may pagipadayon ako to akong pagtambay. Graduate no ta ko ron. Katabang pa kog mga rider nga nangawala. Sakto no? Buhi ra ta kog pangayo ron no. Oh. Sinilas nimo. Ilalabay lang gani na imo pang ilabay. Imo pang istoryahan ning suba. Nga di man na mo tubag. Sagag interrupt di abay. Balong gaimo ta dire. Imot mo kagaral. Banay pa ka na imong giimot. Imo na tanang gisulat og kanta. Ano ba pagsulat og rap? So, rap po naman ko yung rap. Ay, rap, sakto. Perfect timing kayo bay. Total naman ka problema. Oh, I-convert ni mo na into inspiration. sama na. Kanina lang, pangitaan ko ng sentence. Sentence. Sample. Kana, disaster free in Ayaw na, English, di ta kabaluhan na. Kanina lang, oh. Pangita, tagaan ikaw ah. Ang babae sa taytayan, nilakaw. Hilakaw. Pangitaan ni mo nagkatong, usang ito? Rhyme. Oh, kana. Ang babae sa taytayan, nilakaw. Hilakaw. So, unsay ang gibuhat ron? Mao na mo analyson. Analyson. Ang babaye sa taytayan nilakaw. Nilakaw. Unsa man yang gibuhat ron nilakaw. Ang babaye sa taytayan nilakaw. Ano pa? Nilakaw. Nilantaw. Oh, nilantaw. So, subod. Ang babae sa taytayan, nilakaw o nilantaw. Nihambak amaw. Tarong di abay. Kay murag interesado lagi ko ning ano. Tarong lagi. Nakay ballpen o papel ninyo. Ha. Oh, tara. Sus ko. Dali ra na.